Ako si Clara, ginaingon, ang asawa nga buutan, dili angay nga budhian, aron dili ka na makahuna-huna nga ikaw iyang panimaslan. Mao kini nahitabo sa kinabuhi nga di nako mahimong mahikalimtan. Gikasubo ko, Arman. Di ko mahimong dawaton ang imong gugma. Day Clara, maluoy taon ka, day. Sugta ko. Isaad ko, dili ka pahilakon. Palamian ta ka pirmi. Kaha, di ko nimo pahilakon. Sultihan ta lang ka, Arman. Daghan ng tabi ang ako nadunggan. Nga ikaw, daghag babae nga imo lang ipahilak. Oh. Kay human mo mako ang ilang kaputli, imo dayon siyang gilikayan. Oh, sila man to, day. Dili man to ikaw. Pero kung imo kong sugton, day, isaad ko. Dili na ko mulingi og mga babae. Oh, more pa oh. Di lang lagi ko, uy. Oh. Di ko mutuo sa imong gipanulti, uy. Day. Busa pasaylo ako. Di ko madawat ang gitanyag mong gugma. Dili Ako may naluoy nga naghunahuna ni Armanak nga wa gyud ni musugta. Na, di ko magpahinayak, ma, uy. Palikiro kay ng tawhana. Daghan na kay nagbabay nga di pang binuangan lang. Pero nak, ang tao baya, doon na baya'y pagkausab. Kinsay dasayod nga diha nimo mausab siya. Kaha, ma. Mausap pa ka ng tawhana. Ang tinuod na pahaganahan man ko niya. Labi nagmagtan-aw ko siyang bungot. Nindota, jud, uy. Ah, kun mao, sugta siya dak. Apan ayaw lang itugyan niya ang imong kaputli. Unya na human sa inyong kasal. Salamat kaayo, Day Clara. Kay sa katapusan, imo lagi kong gisugot. Gisugot na ta ka. Pero di ko magpahilabot nimo, ha. Oh, uy! Di ta kahilabtan, day. Aw. Hawk-hawk lang atong buhaton, good. Romansa-romansa ba? Unya kun magkainit na ganit ta. Aw. Stop tayon. Muna na atong buhaton. Basta buya, ha. Kung magkainit ng atong romansa, stop tayon, ha. Ay, oo, lagi. Stop dayon ta. Eh, be, alibi, alibi. Ah? Sugda na nato, bi. Ayaw din, uy. Uy, ay, mamag kong gitukmod. Dili din sa amo, uy. Nas mama. Aw. Ah, sige, sige. Ugma ha. Manuroy ta. Magdata ugma, deklara. Katapok na ning imo. Nya, cute pa gyud kayo ugma. Hirap ka ng imong bungot. Ani di ka kilo. Pero ako kasuway, ani. Lami ka na rin. Ay, balik di. Ibuon to ning imong panty, bi. Balik, balik, bi. Ay, sabal kayo, bi, ani imong panty. Ay, man. Hindi ko naging akong panty. Ay, stop na ta ba? Stop na to. Nagsabot pa niya. Oh, nahub na nako, nahubo na nako. Eh, sakita sa akong dila, eh, sige kapit sa kartir sa imo. Kani, wala sapa. Wala kartir nga mulaptik sa akong dila. Lamian niya. Lamian niya. Stop mo taon. Dulitan ta ni Bip. Ay, Aray! oh, Agay! oh. Stop na to. Stop, stop. Stop! Stop! Ah! Huwag sanang mangyari. Matukso ako ng sandali. Naina ni mo, uy. Hihingan ta kang stop na. Imog yung gilahos na. Kaya to sa, uy. Tulo ka raw gyud ang akong nakuha, day. Ah, sige. Stop na ta, day. Stop na Tulo ta. ka round. Sige kog ingog stop na abot yung tulo ka round. Pakaslig ko ha. Pakaslig baya ko. Dara. Dunay kabit imong bana. Di ko mutuo nimo. Imo ra gidaot ang akong bana. Abi kay wa man ta sugta. Wa ko magbakak. Tinuod na tanan ko gisulti nimo. Og ako'y naluoy nimo, Clara. Kung ako pa imong gisugot og di pa mana, di may tumong budhian ka. Kay mahal ko kay ikaw, Clara. Ang akong bana. May kabit si Armand. Naa lagi. Kinsa iyang kabit, ha? Kinsa diay? Unya na tuo sa gisulti ni Digoy kung ikaw na gyud mismo ang makasakop, nak. Mura pag makatukos gisulting Digoy, ma, kay palaki Robert sa sulitaw pa. Clara, ang tao dunay pagbag-o. Buutan man na si Arman sa tan-aw nako ba? Magsige magani na siyag daig nako. Nga ako kuno, gwapa kuno ko. Bisag idara na pero lami man kuno gihapon kong turjakon. Mao na iyang ingon. Oh, nak oy, buutan kaayo ng bana nimo, nak oy. Kay iya gud kong gidayeg og maayo. Nya ingon siya, nak, nga lami og hugot pa kuno ko hangtod karon. Ah, mao di ang nakaingon kang buutan siya. Kay giingnan ka di ay nga lami pa kang turjakon. Ay, oh, nak oy. Ganahan gyud kay kus batasan sa imong bana. Mama ba Kay yun? pirmi gyud ko niyang daygon, nak. Buutan siya, day. Buutan siya, Clara. Unsa? Oh, lagi ikaw. Saling man eh, ang kabit sa mong bana eh. Nakita na ko usak higayon si Arman ba. Misakas bintana ilang saling. Minyo man na saling, di ba? Ay, oh, good. Pero bungutol man sa bana gud nimo gud. Maong ganahan saling niya. Di ay ha? Tinuod gyud nga may kabit siya ha? Og si saling ang iyang gikabit? Sos ako'y taon ni ka mo tumo sulti taon. Kung unsa isulti nako mao gyud ni tinuod. Kabit ni Arman ang babae nga dako sa minyo. Pwes makita niya. Baslan ko siya. Tawgas Digoy gaubi. Ana, Padto siya sa baby. Ala no. Puslan man na nagbinuang siya. Sige. Patilawon ko sa buglaeng laki ning ako. Og si Digoy. Ako di ay. Ah, ayaw lang kay Ako, gagaw ta. balita, no? Si Digoy Sayang, lang. ay, sayang. Siri akong kabiton. Sige na, adtuan na be. Paadtuas bay. Hala, nanasad. Ah, ka-cute. Ah, nanasad eh. Hala. Cute. Cute lagi kina Digoy. Cute ako ko'y anak. Unto. Ang kang Arman na may nag-agi-agi og sugawas anak. Be, be, be. Hala. Ig-on ko sa akong imo, ha? Niya akong rebata ka nak, ah. Buod sa akong bepa. Awa, awa, awa. Awa. Ah. Awa. Daga? Imo na tanan koy. Ako. Ah, wala pa ni mata og ilong bata sa. Kasi apin nimo kang tatay nimo ba? Ako ni lahi ito ginakong tatay, lahi ito. Sa sukol kay ni. Sukol! Ha? Kaya ko na. Ah, Ali, be. Yakan ko Gamay ng ra, imo, be. gamay ra, be. Ali, be. Oo. Kaluag, kaluag to. Nayabag ka. Ini Clara. Manggani. Clara, kaluag.